for today video guys. Good morning day no. Karon day guys, magtugbong ta kay karon ako gipamutang ako hang abaktin sa tangkal. Kay nana man lagi ng mga kinaraan kinahanglan atong paduguan kay para dili para kuan ba ang akuan kana ang walay mga kapulian sa tangkal ba tabi na ang munang kinaraan, so amo po nang naandan, so karon magpalita og isda para to ipadugo. Oh nya si Kim hi guys, ada Kim. Muna siyang grade kabulakan ni siyang eskwelahan grade 8 nataloy hindi pangita ni mo ha padung na eskwela po si Loy no panahan Nari ko karon sa balingwan kay magpalit lagi ko og di pa dugo ano ang rason. Yo pa na isda muni ako ang kuan sa akong tangkal no? So ganina ra karon pa nagkuan piskal pag yun. A few moments later Magmeeting mi ay pahina di ay pahina mi ni Tinisa guys guys pahina na sad pahina mi sa grade 5 diya dala na daw kuno na meeting sa nutrition month amot na sad amot na pod manimpuak sa budtaan ni aron ato maamot natay anak ko di sa pakalakaw bitaw na kibuntag may diker pagka hapon mag-meeting magpahina hapon nya layo kaning amo sentro pag-uli mo lang exercise bitaw na pabitaw na ako paka-upload ko hapon na gud kay hapon o gabi kay muray bakante kung adlaw ag kuan nya editon pabaya ago unsa man magkuha ta daan basin kita ra way batuan ite pagitay sako napariya pagitang duha oo ila in ay nay sako ti
sako ani te. Usa. Nara. Kapan mo sako. Matik na na kaniti no. Sara tong dalahon. Sara. Ano bro, indot rin. Sako. Bato na lang. Daghana kay nang ka oh. Bato na lang kuwang nato te. Kani gagmay bubugay ni no. Ito guys oh. Sampai unita. Kuan. Kamunggay. Jawad dulu yan. Ano pa yun? Ano lain? Kuan. Ini saging dito. Saging ay usap. Saging nga pan, ano? Saan na siya nga saging? Nakatan? Dito. Na ang pangutana lagi. Maapas ka ba na karon nga hinog naman tanan. Nagsali ba yan na dungan-dungan? Pahinog ya. Pangit mo natin. Kain sa kuan. Lala batang. Uy, bagol da. Bagol da niya. Tanaw 5 Ilit pa man da? Hapit na nung askot ko. Sa may kandak. Wala mga tayo sa iro na eh. Pag tayo sa iro. Ngayong! Ngayong kagajin lam. Dami mo kami lang yung tambak na. Bakit kinyo? Oh, nanaw! Mawalay! Tambak na kayo ng naniyang ko. Magkaya pa ka na sa kuwan hugaw. Wala ila ito. Wala na dito nga ano. Ayaw loy kay abog kay loy. Awa din loy. Galing. Na sila na. Asa to isa. Ay lagi pag-abog-abog ba piso. Tambak na magkakaroon. Kani itong tambak dito? Sako dito. Kanita na lang ka nga yuta. Ang tagwa yuta lagi sad. Wala dito sa likod. Di dito sa likod wala dito. Dito sa likod namin. Ay magpisipa ako. Ay magpipiko. Kana lagi. Murag na yung pangina nga nagdara sa ko. Sige gara-gara ng pangina. Kami sako sa kay bato mo dito ang mga kuanan. Tata sa nagdara sa kuan. Ayo ha, ayo. Pangita sa kahoy lady, ako kuan dugal-dugal ka kuan dito kahoy. Itong kuan ni Ma'am Sina. Oh, Ma'am Sina ni hinon. Ni kuan ni. Asa to na? Di kahoy na niya oh. Kahoy ko kahoy ba? Dali, wala pakita ang kahoy na niya oh. Dito ba ka to? May kawayan. Ay, di ka to may kawayan loy ka pagkuha loy do aloy. Dili ka bak. Do ka bukloy tuloy. Uy, ayaw ra pud ako. Hoy, laro. Ituyok maring. Ali, tanga ang patulan. Dai mo ko dakan. Kameraman. Kabiraman. Pero takasay. Na magkuha ay tayo ni karon sa kuanda. Na ba? Magawa sa kusog ko dito.
Dito na lang lagi pa dito. Hindi na pagkuha ka. Asa dapat mo na ba? Ito ka to, ano dito ba? To headcut? Ano sa to ingon dia kaning kahoy? Sarap. Magana? Nag-on mo sila di oh. Wala lagi na lain sila. Sobawan mo to ka. Papoy ang lakaw na. Papoy ang gato. Ay, ganito. Kuan man, ang yuta. Kuha sa yuta ba? Asa rin sila nagsulat? Ay, sa iyo. Naman nasagbot man o. Ito man kami man nagkuha mo. Ala, doon na lang tayo kuha. Ibutang rin ako rin. Ibutang ko rin. Dito, kanin mo ipa-ibabaw. Kuan mo kayo aron po. Isip ko iwad na to di ag. Ay manood, nagsaman kayo ko na. Asa ka? Addik ba sa mga taon? Kuan mga bata lang na magmumpa. Baton ay yuta na lang gid niya katong yuta. Yuta na lang kada to. Ano ta ba kakuha? Naman kada to sa liko asa sila nito. Layo ra? Tambak na na. Friend! Friend! How dia? Hi. Ay, sa filter. Ano to kung nag-usa gid mo tananda? Naglahi ka ng uban? Lahi mo na ilang bungan. May nasabot na ubo. Maya medyo jay do wala na yung ayuti. Ha? Wala na yung ayuti. Nagunsa sila nagto. Laag-laag. Launsa man na mi. Ala. Balimbig yang snack di ay. Nanguan me, nagpahina mi ba? Nga kay wa na nate. Ilali utik. Tagalilaw ka do. Sorry pa ka dito. Ay barag adto ko da kadang di ko magkuno content ba. Sabado. Oh, laag gidani ila ni Auntie Mercy. Hello guys, diya si Joy Joy kasoroy siya diri sa payag nato. Nagpahina mi, may guys sad na pud si Auntie Nisa. Pasalamat kay ko ni Joy Joy kay nakapayag ko diri guys. Kuan ra ni siya for the meantime nga naga-vlog ko diri ko sa lote ni Joy Joy. Pon makahuman ako mga anak balik. Pag ugma magdunya na siya, aw Davao na sa paingon. Ako na rin iyang ko ano sa katigayunan. Charot. Bitaw guys na. Pangaon mo kuan. Kana ang kaon taog avocado. Bilantaan mo buguti. Di ko ganahan agko ang kay ubuha unyag nay tao mo ba igara ting ubo. Mga anak dai dito sa Davao nga gipang kantura man. Gani. Kaibog man tagkaon sa ano si Merced sige siya vlog sa Man kanang avocado pero konti. ingko nga kalami bagi na Kana. Dito mga Kaon ta na ni sa avocado. Adto na raman nga pag inana. Kaon. sige ko gulat-ulat sa imo kay ko makasuroy ni si Joy Joy. Di ko ganahan nagsuroy kay avocado ni Merced. ang ubuha pa gani ko. Ko asa ni si Joy Joy makasuroy to na avocado niya dere. Lagi ba ko nga maka-aris Joy Joy matagan po nako siya. Ang liso anay pwede na himuon nimo plus. Bitaw no. Oh, imo ibulad isa ka adlaw kanang init kayo ba? Lami ni siya nga kuan may ni nako ibutang na na Ay dalan na din. Oh. Ikon di Ana sa kuan ba? may man niya kay imong yuta naman ni dere.
Kilid. Kaon sila avocado. Ay, na pan. Uy, hatag tayo sa mga bata. Gihatag ni Mother Earth gahapon. Nga man ako Sakto ko gutom, maya ko Kalimot ko ba? Akong gikong nga di lagi ko gana ng Oy, Wala mo gagawin pa nito. mga bata. kukan nito. Putol-putulan ninyo para mabahin mo. Putol-putulan. Nila na kinaunan nga magkagol kita. Nagikan mi dito sa ilan ni Otek. Nagkuan po mi dito. Labog mi. Avocado na. Nagyapon no. Kani gyapon nga avocado. Dami Amin yung mga kada mo ni siya. Ang lisa on tinisa itanom dito sa inyo ha. Kagulan niya siya o kuan na may avocado dito sa kilong. Pero inani gyapon. Ambot lang wa sa kong kabalo. Awa pa Naay mo. kuan inaani bitaw. Mm. Imo ni siya i-blender na yun sa gulan sa gatas. kanila. I-rep. I-freezer. I-kuan sa freezer. Oh, lami. Kami kayo. Sige Mula na. ice cream. Napoy anak ni GR na ilang mga pag-umangko ni Otek. Kaon mo. Kan asa Kani din o mga. ipa kuan na nila o. Tura o kay. Pikas sa. O bahin-bahin na ninyo ka. Pabaon ba na ninyo dito? Hindi ako biya brebe. Lalo na sa agad tila. Okay na. Na dito nainangka nila. Pili ra kaon sa imo. Sabado te. Sabado ba? Di mapugag suroy-suroy di rin. Sige ko gulat-gulat sa imo. Wala ka. Lain ka kung kuam. Wala tayo mga higayon. Dubo ko sug mo ko hati kung siguro tulkas man. Kuan na dito o. Dito nga oh kutsara ka. Oh napay kutsara diri o. Kuan kutsara o. Pagod ya. Magkakaon ka nig isa, wa na busog ka na. Pang one time ning avocado ni. Di ba sa nutrition 31 may panglayat na manang ganun. Namay bata sa diha sa eskwela. Sige nakahapit mo diri ah. Ay kutsara o. Di na asukaran. Nangurot ng asukar ni ante. Di na asukaran. Oh kutsara o. Kutsara ninyo. Na. Kamo. Balimbing ila dana. Ning kuasa to si Joy nga tama-tama gyud na anak mo diri kay nangahinog naman. Ano naman? Kang inse pod ganiya daghan po kayang avocado diha. Nya nahurot na kay namay nanganha pod. Mao. Pulan ko kaon kada adlaw ko kaon dani. Avocado. Miti pa bugnaw ba? Dah. Freezer lagi ni ko lagi ni. Napa siya? Blender. I-blend lagi nimo. Kaon ko ni gahapon duha ka buok. Di na kagutomon. Nanakit akong dugan sa inubuha. Iatis mo igara. Na daw di kay. Mo tukar ba na daghang taon nya Kadlaon kanang jud. tungang gabi ba. Mo tukar jud na siya. Di ay. Dugan Pero pahilot ako diha sa sindangan. nag-meeting ko kang loyloy. Ginong ko. Sus, arat na dyan kang diri niya. Dagan ba kay mga inahan. Dagan-dagan ko rito sa ginawa. Diha day ka kang kuan ya Carmen. Siya may nakaayos ako katong nagpahilot ko, nag-line akong paminaw. Sabi po lagi kalimutan. Di ako nagpahilot ay kay kung di ko kahilot di man ko kayo. Akong ulo ba murag buakon. Muna ako ngipon din ako ang kuanong ti. Mo to nakapahilot ko ha. Dili na Buntag sayo. kaan yung gamira kayo. Unsa? Asukar mo siguro kaniyaon. Na. Kana. Ay, pasalamat ko kay nakasuroy sila ni Joy diri guys. Kasuroy ha. Kuan ra nga avocado. Kaunon wala diha. Kay lainsi naman po daghan avocado lainsi. Diri magaganiha, di pa man kay to hinog. Kung magbalik na sila niya. Tama-tama, bago ra pod minaabot pod. Gikan ko Iko sa na baka to sila. Ito niya. Kana. Adto sa ti tsaka mangutang din naman mo usay. Di gutom ba? Kautang kayo busog na. di na kautang kay busog naman ka ng avocado. Busog naman. Kape. Ang kape mo? Kape tatay. Ha? Hindi mo kape? Ako yung kape nga herbal o kaning pakautot-utot. Ay kaya yun. Ang mami kaya. Yung ko sa kanang mga Nescafe o pan di na lang. May pagdulaw na luya. Magkuhan sa kong ininit dito. Murag bugnaw na niya ko ininit. Init sa ta guys. Ito rin dito na. Muni mers ka tong imong mangustin. Oh, mauna. Ano siya? Ina sa kawatan sa iyo.
Sa ikaw lang mo isang katog ano te? Ako ra, amatay kauban. Okay. Amatay kauban. Ang tanong kauban diya. Amatay kauban, guys. Di magginasara rata. Gagay. Inusara. Tubangan ako naman. Busog-busog ako. Apil ko nabusog ko. Thanks God. Tungat ah. Bintana na ni bukid kay na bisan unsay ato makuan. Pwede ta magkaubutong. Mga prutas-prutas ba nga sa kadaplinan. Naa sa ato palibot. Atong Domingo te ba kawa ko naka-upload. Ano nga man Nag-upload ko, naka-copyright. Nalaga ni ko Gidritso na ko og gidritso na ko delete dare to naka murag 5 pa man siguro pud to kay primero pa man. Pag dritso ka up og copyright, dritso na ko og parong ay gidelete. Yung sa Wala mga naman, copyright tawa di. sounds. Nag-live ko. Ay nag-live, di ba nag-live ko? Gahapon kay murag wa kay upload gahapon. Upload mo gabi na. Ah, Gabi na ko kag nag-apas ko kay ano mo tong kagabi na ha. Ano siguro tong meeting ni Luloy niya. Basta dagan akong kuan nga murag gabi na gid ko nakakuan ba. Nakakuan ko kay alas 10 sa kapin. upload ga. Naka-upload ko na hala kay ang sounds nga Tagalog diya sa simbahan ba. Tagaw. Dili siya copyright. Pero sa English kay copyright. Ano nag-video po kag katong English. Katong ulahi wa naman ko nag-video. Ako nag-video ko. Basta Di mo to English akong yan. gidelete ay akong kuan og sounds, gi-mute na ko din akong gipulihan sa sounds nga kuan. Itong niyaging pista nga kuan. Di ba na may sounds to bunyag na siguro to kasal ba. Sounds sa simbahan. Na-copyright man to mo to kung gikuan copyright basta English di ay. English sa pero Tagalog kung okay na. Bisaya di maka-copyright basta sa Abay simbahan. Tagalog. Wa man kay. Wa gani na ko to kon kuan akong kuan video kung Domingo. Ako karon wa pa ko ka-upload. Upload ko karon na agoy Ginoo ko kay. Na magkakay-edit dia i-upload ko. I-upload dali oh. Ang lakaw naman sa nang lakaw na tati. Nya nagud mo lakaw. Pangapi pagani na. Kalipay ra ko guys na maka-sorry diri sa umong payag kay na ko kay May kauban ka istorya na. Pangapi sa Sa una si Joy Joy, pwede sa katulog dire. Kung man si bata nga, kuan, eskwela, karon kay naaman. Na di na pwede ti Hindi uy. na pwede Wa ko'y problema og buntag ti maglungag kay si Loy. Siya ginaang magmata. kadlaw ang mata gina siya. Nga. Nga sudan, magluto ra ko pag wala sudan ako okay naman na siya tuyo ng mga bata. Nga Loy, say dali na siya. Lami pud biya ang kanon nga butangan mo budburan og tuyo, kaon siya. Tuyog mantika kaon man ko na. Basta lang pagkaudto nga naag yun. Daw tubil sa motor, mauna. Aton niya mga bata diri og dili na. Digli na uy. Sa'yo magkasi. Sayo siya, alas 6 pagkapin. Asa din eskwela din sa Jose? Mantangali. Classmate na ba sila na piyo-piyo? Kinsa piyo. Baka ng chit-chit. Nga, gaid. No. Namulag itong Yan muna ko na. Sus. Kini si Juni, maray buhat ko na sa TikTok ka ko na ba? Sayaw ko ito sa ilang. Pero ulang. ayaw tag TikTok. Pinasaw. Pag ko na mo kape. mo ganit itong humrom tayo niya. Digid pwede og dili kay. Magkuan sa kubos. Magpabaya ko nakakuan sa maestra. Na dagan pala yung kukuwang napay mga uniform te. Kapalit ra gid mi ma'am na nang makabakante mo di ay di sad ko kay okay pa man wa kay kuan pa man sad ang maestra. Importante yun sa bata ang mag eskwela gid ba? Sada ganahan ko na mangustin. Ang tingin ko siguro na mercy sa mangustin. Hindi niya gikan Dabang labang. Joy, oh. pamwa. Para iyan ni labito. Bukan na brintin sa. Wala pagro abrihi.
te. Oh, abrihan. Mo pa man kabukal guro. Mura gyapon butang ng tubig bugnaw. Hindi na matunaw ang imong kuan. Te, butang sa dani palihog te. Bukal na brin na. Bukal na niya to, o baka nga. Matik na guys. Katong iti, magani kay naka-upload pa kung saon ko magani. Dapat kung gunong ko na injan sana. Ato ta dito ka birthday talisayan. Isus di ko pa kalami. Isus naglitson. Kuan ra lagi ko kay para lang gid na Kay Bukal na ako ni kayo niya mag. yung sa ni mo ni. para lang na naay content. Ay, sus Ginoo ko. Aron og Happy na guys. sige ko inom og kuan. Oh, sukar oh. Nagsari ko inom og kanang galabo kay di ko pa kalami. Suka im na. Kanang basta lang matulon lang ba? Tungas kutsara. Naman daw kung gikuan. Bo tangan ako kung ulo dire suka. Kay di naman ko kasabot akong ibate. Suka kong tik-tik dire nya. Ugas ko sa kuan kay usa po daw na kanang magsilpon-silpon ta. Na mo Daw na ganing makakuan ako po dili ka na na kay ko kon magsilpon. cellphone. Mo bitaw na pag-abot sa mga alas 9 wa na akong Ang silpon. cellphone mo kuan gid. Oh, kuan Ay, sa Ginoo ko te. Katong ako nabugat mo panante katong katong kawayan. Layo ra ba di alas sa kawayan mga tugkahoy. Mura rin to pero ngipon pa to Inagbulungon akong ngipon na pabi akong Ang ngipon sa cellphone lugar do na limit. Oo. na gani usahay abi nako ti akura. Kada bitong magsigi kog cellphone. So din akong ubodi. Ang akong mata Oh, ang mata na to, kabantay mo kirat-kirat at mata. kirat-kirat. Oh, cellphone ha. Ako dili. Unya akong ulo sakit. Gakuan ba ta ga-edit, gatubang sa cellphone. Una ka kuan ginang kuan gyud. Magkuan na lagi ko sa kadang makatabang-tabang man ni mo ti ang para. Oh. Antayrad. Unsa na atay Antayrad. Oh, kuan. Pangkuan sa edit ba? Oh, untay pa na ni guys. Humana ang avocado. Nangapi sila ako di ko mga kay busog kayo ko gikan mi dito lagi naglabog mi sa butong. Butong or Ay kanang avocado. Ami Oh, avocado. nya butangan gatas isa ka condense. Agaga. Nya ice da yun. Lami kayo among kuan. Among kaon. Paipo man lilin sa ilang binantayan pa nga labi. Ano? Kaon mi dito kuan. Avocado. Magsilaw no. Kana ion na joy imo ha kay para na dayla inday. Dito daghan makigbalingbing. Yung panimimi kaon ka na mamarsi balingbing. Ko kaon tilawan ako. aslom. Di man atlom. Amo dito inagkaon. Namuha pa sila no. Kanang maudto ba sumsuro ka dali. Suro-suro. Uy, ino ko asa nam sa itong paingon karon. Nung to kapoy nung usahay ba na nung dili ka konti kay wala ka bug estudyante na ako unya ang paglaba bitaw. Ino ko gina paglaba. Yan yung tubig no, ako takot. Usahay ako takot. Usahay wa diha dito ko panlaba ilang tinisa. Dito Ang na ako lang tubig gina- wala nila tubig no. Nay malaba sa mga bata bitaw. Nalay sulot ba uniform diya na. Nya. Ay, Ginoo ko. Pangita patag sudanon og unsay pang Kaunong din ako asa kanang. Oh, tambal ba yan na basta makainom ka ni kuan ni tuta dayon ko. Kanya iyang Kuan man mangustin manggod na. law mugi ako na kaunon. ngano man Wala day ka nagkuan na. Kuha. Wa ko man sa imong baligyan. Awa pa yung stock. Balik na po na ako sa Davao. Yapod ko kadala na po. Kabaya man insi usahay na. Sila gini anti ima kay mao gina ilang ginakape. Tagduha ilang kwaon. dun. Ana ilang kape ganahan ilang kape. Abantog di ay kain ko na agtanaw-tanaw ra ko tiba. Mura magini pero unang utan na lain man ko kay agtanaw ra man ko. Asa ka na sila ka adinhi din na sila nag. Dire nagikan gapahato gina kang insi duha ka tagduha gina ilang kwaon. Kapubusan na sila sa kuan kana. Tik-tik-tiko. Di man sila kuan sa kistik o Kung kupiko. wala niya na imo. Kalugusan sila no. Ganahan sila sa kape nga herbal. dito sa Ikuan ra na joy kay itanom na diya sa kilid-kilid nimo. kilid. Nanatay video.
Nakakatulog na siguro ka may pag-upload na ko na. Asa? Gapon? Yung ko man ni nag Unsa ta kung i-upload gahapon na ay hot-hot yung gabi kibasig makapiright otro ba. Kato ba dito nag katubang gipang kuana na may nakatikis sabi ako no. Katikis na bitaw ka. Katikis na ni si Joy Joy guys. Why sweldo? 8 makabuok, 8. Sige lang kay alagad na sa Ginoo. Mo gani. Inang pare nga. Why sweldo pero mura Ano yung manok, Joy? Oo. Dagko na ron, dali ra kay nagdagko. Alam mura man nagsyamo ti. Hmm? Nagsyamo. Agi ka na. Pila, kuha na akong gipalit. Laubod. Pampalit na ako na. Pila. Siya mo ting. Wa man setting kuan mo iya eh. Lami na kay syamo. Siya mo, Debbie. Nakakuan na rin ka, naka-upload na karon. Kaduha kag-upload isa kadlaw. Usay ka duha. Ay, mo kung banat og upload ka ng gatagkilid akong kuan kana usay kag hotdan tag video. Di ko upload kung nakoy video pang ugma, maka-upload ko kuan. Mamantay video. Karon dako Usay. imong nasuldo. Usay gamay di man ka parehas. Karon layo pa man pud. Oh, layo pa man ang katok baya tig sa dos pa. Pagkaduos na na makabalo na dayon ko. Ako Oo. na kung tahon na ako. Oh, kabalo na dayon ka. Aron may balaan akong tax, ang muna tanan no 100 mo to kapin may lang abot 100 ah. Ang dako-dako po. Ay katong nga kuan nimo ang kani karon dili na ni maapil. Sunod bulan na pud na. Ay ang karon di ay asa ko kutob mo magwinta. Katong pila to ka kuan nimo. Pila ka bulan ka. Pa sa July wala na. Oh, So wasa. June dako kutob. Oh, June ra kutob. Tanaw na ko June gamay ra. Karong July wala na na kuan kaysa sa August naman pud na nga sweldohon. Mm. Kailangan man ta magpundo sa isa ka bulan. Ay kada bulan na gyud tay pundo. Dila imong masuldo ron. Kuan ra kung dollar karon 200 kapin. 100 kapin. Mm. Napila Karon man sa kuan. 100 kapin. Nay mga 12 siguro. Ano. Wow, di gid lagi na iya pakuan. Oh. Sa wala pa nag-vlog dia guys, pag-vlog na mo para maka-income pod mo sa YouTube. Extra income ba? Oh, extra income. Na muna akong lagi nga bisag sa simple ra kay nga video pero nagyapon mag support mo. Oh. Daghan salamat sa inyong suporta sa amo ang tanan guys. Mao. Sa inyong tanan. Di mi makapalit Di mi ka- tamban. Palit di mi ka sweldo kung wala mo. Kung wala mo, wala pod mi guys. Way mananaw. Oh. Daghan salamat sa inyong suporta sa amo ang tanan. Sa Nabi mga agyapon vlog. mga legit na ko no na mo ingog dili sila ma-skip. Madam. Oh! Nilakaw mo to itugbong. Tek. Ate Ritzy? Nasugatan man namo to. Nasugatan namo ba tugbong? Tugbong. Ngita ko sa kumpin. Ningita ko siya yung ilang ko. Ako, oy, ako kakuanan, ganang ako ra isa. Magpalit ra lagi kong istan inana, tiyo. Harap itong dali-dali nga kuan, panguan sa kuan, wagit. Manguan og baka, baboy. Optional lang yan. Yan eh. Taghan ka ka kontin. Yan. Tiyon say! Dako na nga iya. Pila may bayad ato? Pila may halin? Gamay ra, 1,000. Da! Uy, Munang hingon si Mama Osing gapon. Hoy, nalit ka grito, bahala ka niya. Biyaan ko niya kung dapo. Kuwao ni. Saba pa ka kay apil ko panglasik di kapalit at tamban. Tamban. Ha? Sa grid to. Kinsay gikunan sa grid to? Dito nga. Mama Mimi, Osing. Si Mimi. wala na ba yung mga bata ni budog diri? Ito na sa kuan. Kuan si Maribel ano. Diyan po. Sa kanya may na may ganyan. Nanguan ko te.
ng ngahoy. Karong nagod tag-iya si Totoy ba? Na may lubi. Unsa ni nag-on pa na? Ambot. May snack sa avocado niyang tinisa. Matik na naman layas na may kahapon na pod no. Hello guys, Nasa manguli na daw Altimero sila City guys. ay manguli na may Yeah, salamat sa inyong pag-anak diri. salamat pod kay nabusog mi. Oo. Kay Sorry ra ko diri joy. mao ug kuan wa nay Ay kung kani lugar. kaubuhan. Oh, dana ra gud gamay ra gud kay. Dako ka lagi kay iya man ang juju dito. Unya, ang diskanso inyo baya duha. Tapos Na. ang mga vlogger. Ah, Mga vlogger tapukan sa mga vlogger dayo. mao. Nani na mi. Oh. Matsalam. Paano niyo ba dito? Uy, tanah, kuan din yung bagaw. Nana si kuan, oh. Aralo na. Uy, unsa nang gipangkuha ninyo? Merba. A few moments later. Huwag ni sa baboy. Gana? Dito. Angkang. Ano ni baboy dito ma? Itong baboy ni Kuya Ma, dili. Baboy ni kuya. Di. Naya. Dito ka una, di. Una ka dito. Kapit. Dito. Dili. Uy, Ikon sa ni Bi ang kondi. Tarunga. Tarunga ninyo. Tarunga. Ha. Dani. isa na ya kauban man ganang gamay ma. Iyam na mama imo na mada. Ibaligya ka, ibaligya mi ni mo sa sunod ugma ma. Ma. Hawa kay nag-video ta. Ha! Kuha ang dako. Naman mo dito sa kwarto? Hindi ito yung sa lugwa pa naman ako sa tao. Nisiligan ako yung Onya, anak, bantay na pa yung mga kwanda to ah. Yes, tanang baboy. Di, oh. Di,